Ayawas, naplat. Naplat? Naplat, ma'am. Naplat man gayna imong ilong ako mo rekarga kana pakahangligid nga kitanduha. Di na ka uy, ukay klaro masahiro. Yawas, gibiyaan ko. Piktusan, be. Ba. Bisan asa pag tayo butangan ng kalibutan na. Di malas gyapon ta pag abot ang gitawag nila gugma-gugma. Pero bahala na. Pasinawan gyapon kag taman sa ginhawa. Kay karon ting enrollay ron sa mga dalaga nga ng eskwela. O karon nadlawa, mangagi ang mga walop nga maestra. Poge. Sige na. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Pasahero, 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 pasahero. Pasahero. Kutob sa mo agi dire. Sa ako mo mag-agi. Pero kung lalaki mo agi dire, pasi na lang mo rekta. Pero kung maestra mo agi dire dapita, wa na daghang storya. Iangkas ta mo rekta. Ug napay pasabay nga. Libre ra. Another day, another duty. Kapuyan ang trabaho, ano? Sa eskwelahan ta magdako. Sa eskwelahan po ta magtikubo. Hay, mantay na ko'y masa. Uy, time pa. Murag familiar man ako ng tawhana, ha? Ugwa ko masayo. Murag mao man dyan ni gabinuang sa ako, aba? Ang katuya akong gibangging banking na nangamod mo binduha. Wa dyan ka matagap tawhana ka, ha? Pahiyusan ko na imong motor, be. Ayawas, saan ni, uy? Taod-taod naman ko diri, bay. Wala pa mag-iapoy maestra ni Agi. May tag na ako'y mapangutan na dira, no? Ay, tama. While nagpaabot ko sila, ha? Andaman ako silang pinakamalupitan nga sayaw. Poge! Sige na! Sige! Sayaw-sayaw, Jud! Karon ka! Iwasa ni, uy. Nahuman man lamang kong sayaw diri, bay. Wala pa magyap. Uy! Wa palibak! Sa isang sulat mo. Yawas! Piti, uy! Psst! Sakay ka, ma'am! Gara-gara po ning tawhana, mura na bagdi plat niyang motor. Karon ka. Ma'am, masakay ka, ma'am. Namasahiro ka, dong? Namasahiro, ma'am. Uy, pero pang maestra ra. Dong, pila masay plite? Pilay plete? Speaking of plete, libre. O niya, masakay ka, ma'am. Aw, sige, libre raman ka ni. Aw, sige, ma'am. Sakay na, ma'am. Sige dong. Ay na, ma'am. Ali na, ma'am. Ali na, ma'am. Niya, okay na ka dira, ma'am? Okay na ko, dong. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Larga na ta, ma'am. Ay, awas. Naplat. Naplat? Naplat, ma'am. Naplat man gayna imong ilong ako mo rekarga kana pakahangligid nga kitanduha. I'm sorry, don't leave me. I want you to Putang ina mo, ginagawa mo. Your love is gone. Di na ka uy, ukay klaro masahiro. Yawas, gibiyaan ko. Piktusan, be. Sige, kumuta jud. I'm a rider, provider, bring the heat. Da, tuwad ka lagi. Tabang.